Archbishop Emeritus of Cebu Ricardo Cardinal Vidal malipayon siyang pagsaulog sa ika-60 ka tuig nga kasumaran sa iyang pagkapari. Apan iyang giangkon nga iyang pangidaron nga 85 anyos maglisod na siya paglihok-lihok. Si Nico Sereno sa report. Sa iyang pangidaron, gipalanog ni Ricardo Cardinal Vidal nga maglisod na siya paglihok-lihok. Tungod niini, ang iyang katungdanan isip usa ka pari, iyang gigugol sa pagampo og sakripisyo. Gani sa iyang paglihok-lihok, uban na naman sa pagkuto-kuto sa iyang kalawasan. Apan wa siya mo reklamo niini kay kabahin kini sa iyang sakripisyo. Every joint in my body creaks like rusty metal. Every moment feels like bone grinding upon bone. Samtang gipahinungduman usab sa kardinal ang kauban niyang kaparian nga kanunayng hunahunaon ug alagaran ang katawhan ug dili ang kaugalingon. Do not offer the people of God to the altar of your egos, your likes and dislikes, your moods and interests. We are the sacrifice, not the people of God. Sa ilang mga mensahe, gipadayag ni Papal Nuncio Archbishop Marini nga usa ka gasa sa simbahan sa Sugbo ang ika-60 ka tuig nga pagkapari ni Vidal. Samtang si Cotabato Archbishop Orlando Cardinal Quevedo mipadayag gugma ang nag-auhag kang Cardinal Vidal sa iyang bag-ong tahas karon sa pagampo ug pagsakripisyo. Thank you, dear Eminence, for this gift so precious. Thanks for your friendship and your teachings that remain so up to date. If he has done that, it is a great gift from God. Subling gipadayag ni Archbishop Jose Palma, bisan kun lisod na sa pag-alagad ang kardinal, pinaagi sa pagkahimong aktibo sa mga kalihukan sa simbahan, ang iyang mga pag-ampo o presensya makatabang na kaayo kanila. Pero kung magluya naman God, no? According to him, even his prayers and sacrifices are big support for us. Nico Sereno, Balitang Bisdak.